RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Happy 62nd anniversary kanatong tanan. Ang DXDC nagpadayon sa ato ang RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Syempre, nangita ta og suking tigpaminaw mga kasama nga tunulan sa ato ang usa ka basket nga puno kaayos grasya mga kasama. Maila-ila na nato karon ang swerteng suking tigpaminaw dinhi nga panimalay. Pangalan nato tabe? Florenda Cabatanya. Dugay na magitik paminaw ni si Ate Inday og DXDC. Mangutana lang ta sa iya ha. Madungog na to ang Kuskus Batikos matag 4 to 6 AM. Kinsa ang angkor nga nagdala sa maong programa? Si Erin Lumosbog. Erin Lumusbog ang tubag ni Ate Inday. Angkor sa Kuskus Batikos Morning Edition. Sakto ka ang tubag. Sakto kaayo te. Diara te, dawata ang ato ang panudan. Usa ka basket kini. Atong usa-usahon be ang unod sa maong basket. Adunay itlog. Usa ka tray. Naitlog sa ate. Sige. Sige, bila na sa diha te. Ayaw ka pressure. Ayan, natay. Adunay naay bulad. Ayan, habiri lang. Isa pa. Naay ham. Ham, naay mantika. Mantika. Usa unahon ni mugluto diha. Kaning bulad, dili kaning ham. Ayan. Sige, ikasulti tayo sa DXDC. Daghan jud kayong salamat. Okay, daghan kayong salamat tayo sa pagsuporta sa DXDC. And happy 62nd anniversary kanatong tanan. Alang sa ato ang RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kauban si Radyoman Joel Veray. Kini si Radyoman Aimee Ginita Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.